DXDC Radyoman Report. Ana sa makaluluoy karon nga kahimtang ang mga residente sa Carmen, Davao del Norte human silang gilunupan. Gibutyag ni Al Nash nga kinasing-kasing silang nangayo karon og tabang ilabi na sa area sa Guadalupe nga mao'y labing apektado tungod bisan evacuation centers. Gisudlan na sa baha ug gawas sa palungsigang nga kuryente, nahutdan na sab sila sa mainom nga tubig. Dugang sa residente nga walay kabutangan ang ilang kahadlok sa milabay nga semana tungod halos matupong na ang baha silang mga atop ug ilang mga gamit puro na mga basa. Dugang pa ni Joanna Sorgilla sa paghinabi sa DXDC Armen Davao nga dili niya kini makalimtan nga tuig tungod sa ilang nasinatian nga nagtukod na lang og tent gawas sa panimalay aron aduna lay makatulgan. Ug karon nga bugnaw ang panahon tungod sa ulan, kinahanglan tang moinom og init-init aron lagsik sab atong kalawasan. Hilig ba ka og kape? Pag herbal coffee na, dagang benepisyong dala, makapugong ug makatabang nga makaayo sa mga balatian. Huwag magtiis, magkapina ng Paragis. Paragis Bila-Bila Herbal Coffee nga gama sa GFMQ Marketing. Usa ka anti-diabetic, anti-inflammatory, antibacterial ug antioxidant nga dunay mangosteen nga pangpalig-on sa immune system ug anti-cancer. Gotokola nga pang-reduce sa anxiety, stress ug memory enhancer. Duna usab kini turmeric nga magkatabang aron moubos ang risgo nga magka-heart disease ka. Mo nang timpla og higop na sa kape nga gisiguro ang saktong timplada. Basta kapeng klaro, dinhi na kita sa sigurado, lamian na makatabang pa. Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Sa Paragis Bila-Bila, di na ka mag-agwanta pa. Sa dugang kasayuran, tawag lang sa 0935-640-2613. Mapalit sa mga suking butika. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak, Armen. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.